So sa kaap. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababae nga taga Hagna Bohol. Ang atong matatampo nagdasangan nga Ruby. Anak, Ruby, ano ba ka din sa gawas? Halina kay mga unata. Busog pa ko, Nay. Oh, naunsa ka, uy? Nagila ka, ha? Nagmaay lang ko sa kinuon, Nay. Nga nagipakatao ko nga, nawadaan sa kahayag. Ay, dili man gyud kaingon anak nga buta. Makakita man kagamay, di ba? Pero dili gid pareha sa upang tao, Nay. Na mahimo nila ang gusto nilang buhaton. Kay nakita man nilang kahayag sa kalibutan. Mong nagmaay ko, Nanay. Nanay Bibing. Nga nagipakatao ko ngayon ini. Anak, ayaw pagmahay. Dili ra man sad ikaw ang naingon anak, nak. Unsa man dahinong Nanay? Anong naingon man ko ni ini? Kaliwat nato, nak. Gani duha sa imong mga ikagaw nga parehas nimo, blind sad. Nay, Mong ayaw mahaya ang Ginoo sa imong ginangatan. Pasalamati lang gihapon siya nga gipakataw ka ni ining kalibutana. Nay. Anak, pangandam ha? Nga naman, Nay? Di ba ganahan magkangamakat-on kag piano? O, Nay. Muari to karong taon-taon ang mutudlo ni mong piano, anak. Kinsa man, Nay? Ako si Ferdy. Ruby, ikaw din ang matudlo na akong piano, sir? Yes, ako, Inday. Tuloan di ka sud sa duha ka buwan. Sige, sige. Dali. Magsugod na ta. Diniibutang ang imong usa ka tudlo. Kani. Noon sa man ko. Lain man akong gipati ng gikunita ng akong kamot. Day, Ruby? Okay ra ka? Okay ra ko, sir. Sige. Magsugod na ta, ha? Okay, pahuway sa ta. Sa sunod adlaw na pod. Sige, sir. Abi mo, Inday. Bilib kay ko nimo. Nga naman, sir. Dali kay kang nakakatunog piano. Gamay pa man ko nga hilig na gid ko og piano, sir. Oh, mao di ay. Asa man di ka nagtrabaho, sir? Wa pa ko magtrabaho eh. Nagskwela pa ko. Working student. Asa man sad? Nako sa kumbento. Si father ang nigasto na ko. Oh. Sige. Mupauli na ko, Inday, ha? Kay napoy klase. Sige, sir. Maayo kay dali kay mo nagkasuod ni Freddy. Buotan mo pud siya, Nay. Ay, buutang yung bataa. Unsa man trabaho ni Freddy's kumpento, Nay? Mo man na siya tigduyog inigmisa sa pari. Og naluoy sab niya ang pari, maong gipa-eskwela siya, nak. Ganahan ko niya, Nay. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Unsay ganahan kaniya? Ang buot na ko ipasabot na iba, ganahan ko siyang batasan kay buotan siya. Buutan mo ginas Freddy. Hi, Inday Ruby. Hello, sir. Unsa man, andam na ka kay mag-practice na sa piano. Ganihan akong andam, sir, oy. Mayo hinon. Dali, magsugod na ta. Okay, ayaw kalimot kung nasa nimo ibutang ang imong mga tudlo, ha? Okay, sir. Kaliyat sa day, Ruby. Sir,
Sir, buhi nga akong kamot. Gisikihan mo mo naggunit. Ay, sorry. Sige na, ipahimutan ng imong kamot sa keyboard. Kay magsugod na. Unya, doon ako day ha? Sige, sir. Kano saan ka mo balik, sir? Basig sa sunod adlaw po ko makabalik, inday. Balik og siguro. Ugma pohon ha, dong. Nga naman ay. Birthday ba yan ni Ruby ugma? Uy, hala. Birthday din ni mo, ugma, day Ruby. Oh, sir. Sige. Ano yung ka? Tukaran di ka og happy birthday nga piano nga akong gamiton. Abi na kong dili mo simbanay. Ay dili mahimo oy. Birthday ba yan nimo? Kinahanglan nga magpasalamat ka sa Ginoo sa kinabuhi nga iyang gihatag nimo anak. Hi, Inday Ruby. Happy birthday! Uy, salamat, sir. Dong Ferdy, moadto ka unya sa bahay? Oo, muadto ko niya sa inyo, nay. Napakoy buhaton. Muna sa ko ninyo, ha? Muadto pa ko sa kumbinto. Friday, muato ka sa kabinto? Aaron. Ay, doon nga na lang ta, Friends. Kasakit sa akong dugan sa akong natungog kaniha, eh. Nga magkuyog sila sa Sir Ferdy o katong Karen. Ay Ruby. Day. Gawas na diha oy. Nay, Dali na, gawas na kay di Anas Ferdy. niya na si Ferdy. Happy birthday, Inday Ruby. Salamat, sir. Abi na ko, dili ka mo aray, sir. Nisabi ko nimo nga aniyunti ka. Unsa man, ready na ka nga maminaw kay patugtugo na nako ang piano. Sige, sir. Andam na ko. Sir, naon sa di ka? Wa, Inday Ruby. Mura lagi kag nagkuol. Duha ka buwan na ron sa kung pag-tutor ni mo og piano. Ugma, wala ko din eh. Sir, Mingawon ako ni mo. mingawan sad ko nimo, sir. Kanindot unta kon. Ikaw bang ako? Ang unsa, sir? Wa. Ay kalimot sa kung gitudlo ni mo ha, Ruby? Oh, sir. Pila na kabuan na nakalapay. So kanginihon ng og piano si Sir Ferdy na ako. Kumusta naman ka si Sir Ferdy? Ay, husto. May amigo man ito siya nga si Noel. Mangutan ako niya bahay ni Sir Ferdy. Wa naman si Ferdy din sa simbahan na Ruby. Hain man din siya, Noel. Tuwa naman silang dapit, ni Pauli naman. Nagminyo na to sila si Karen. Nagminyo? Ngano? Oyab di sila atong Karen. Uy, dugay na to silang uyab. Basig nagminyo na to sila kay humana bayag skwilas Ferdy. Sige, Noel. Salamat. Wala di si Sir Ferdy din eh. Ni Pauli din siya. O di siya siya uyab. Kinahanglan nga puto na akong pagbati ni Ferdy. Kay bisan ka na sa... Dili mahitabo nga mahigugma siya na ako. Dili ko angay niya. Kay usa ko kabuta. Isang tanong, isang Bisan to, dili ko makakita.
Pero nibati ko og gugma ni Sir Ferdy. Niadtong panahon nga nag-tutor pa siya nako sa piano. Og na-feel pod nako nga may gitago siya nga feelings diri nako. Og tungod lagi kay buta ko, dili ko angay siyang gugma. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagkagaling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagay ni Ruby nga tagahag na Bohol. Uban sa awit ngayon kay Pangayo, awit nga nakaluhan. Isang tanong, isang sagot. Ang mong kaagi, gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo galing o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kapit. I-address lang na ining tulumanon, handugmanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si James. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, umasa lang sayo. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Maugining usa ka lalaki nga taga Captain Claudio Toledo City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga James. Recorded by X Thunder Gaming. Bay James, umatay trabaho ron kay Domingo magyud sa man maglata. Adi lang ko bayo eh. Anhila ko sa tong gipuy-an. Ay nung samtaon ka eh. Usaon mo pagkauya ba na nga magsige mo lang ka og pundo din sa atong gipuy-an. Suri-suri po eh. Kami nilalaag bay. Anin ako din eh. Magkalingaw na ko gamit sa kong cellphone. Ha? Oh, sige, ikaw good. Ay, anam ko si tanaw sa lida eh. Palahi ko bi. Arinis ko sa Facebook. Mangita ko akong kachatan. Ayay, gi-accept mo na akong friend request. Ako na sing chatan bi. Nanawag man lagi ka? Kapoy magsigig chat eh. Sakit sa tudlo. May pagmanawag. Kay makakita pa ko sa mong itsura. Mausab. Mao kini mong name? James? Oh, mauro gina. Unya ikaw, May rasa ka? Oh, May, okay na nimo nga magtawaganan ko nimo or ma-chat ba ko? Di ba ko makasamok? Wa ba yung nasuko? okay ra uy. Uwagi masuko. May noon nga may gikalingawan ka nga chicks. Nalipay sa bita ko ba? Yan, ibaw siya nga instruction ng mo trabaho. Palagi. Sultihi, oy. Di ba si magtuo na siya engineer ka?
Nga sa ato pa, makihigala gyapon ka nako bisag construction ng akong trabaho. Oo, oy. Oh, salamat, May. Nindot na bayda. Nindot na kasahin. Kay dili na artihon bihana. Mo lagi bay. Nya, sumamay mo ginugayan. Panguyampi na yun. James. Manay tinuod, May. Sa sige na itong chat-chat, no? Dadutlan ako nimo. I love you. James. May, may chance ka ko? Kung seryoso ka na ako, James. Pamisitahi ko din sa amo. Sige. Sige, May. Mamisita ko nimo. Asa mang dabita ang inyo? Nakadumdum sa din sa amo, no? Dali naman tultulon ang iyong dapit kay nagsunod ram tag barangay. Hinoon sad. Unya, May. Kumusta naman itong akong giingon nimo? Ha? Ang asa man ato? Ayaw, yung taon ko binawangi, May. Seryoso ba yun mo? Bitaw, James, uy. Ako nakita man nga, seryoso agad kasi matinguhan na ako. Kay naaniya mo kita sa amo. Maong... ako ay nakagisugot. Tinuod, May? Uli ki, uyab na ta. Awan sa man, dili ka kaya ako nalang bawiun. Ikaw, eh. Lagi. May, salamat kaya. Nga imo na kong gisugot. Salamat ko kayo. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ba? Uyab na mo si mong katsat nga si May? O, bay. Gikaluyan ko din taon, bay. Nakauyab agad. Congrats, May. Dali aras panahon, Misa. Walang ibaw eh. Siyam na din takabuhan nga nakauyab. Maugyod. May. May ihangyon ta ko nimo. Ansa man na, James? Mga tubang unta ko si mong mga ginikanan. Ha? Nga naman? Mananghid ko nila. Nga, mamahin ako nimo. Magigminyo na ka na ako? Magminyo ta pero di pa karon. Mamahin ako nimo daan. Ikaw? Sige. Pangatubang sa kong mga ginikanan. Wa ba may supa kung sa yung plano ni May? Kay kamo ay magtipon. Musugot ra ka dito nga mamahay ko ni May. Hindi may masupa ka na. Kaya tinarong man imong tuyo sa mga anak. Baog yun. Dadalhin niya ang imo magilikanan. Kaya mo sabutan yung kasal. May, samtang magpaabot sa pizza sa tong kasal ba? Mananghid ko nimo ha nga manarbaho lang muna ko. Aron may magamit ta inig kasal na to. Sige, James. Ang pinggi sa mong trabaho, ha? Ikaw sab, amping din niya ha. Sa mga kaya nagbulang ganang naon ni mo? Nagbuol mo ko bay. Sa may kikagulan ni mo? Hapit ang muda mong kasal ni May. Pero wa mo ko makatigom eh. Makatigom ka ta ni trabaho nga construction naman ta? Lagi. Sa umin ako bay. Ay, ako pa ni mo no, iuswag lang yan nanay mong kasalay. Iuswag lang sana. Kasi pa rin magkakwarta ka. Kaya sa mata magpakasal? Ato lang sang iang-angan May. Kay wa pa di ko'y tinigom eh.
Makapaabot ra ko. May nawaglay ka. May tuyo ka na ko? James, manangitan ta ko nimo. Oh, ano saman? Manarbaho lang sa ako. Aron matabangan ti ka og gastos sa atong kasal. Oh, asa mo ka sa kamanarbaho? Sa Cebu City lang ko. Kay na may matabang na ako nga makasud og trabaho. Uy, nahilom lagi ka. Masugot ka o dili? May, di onda ko gusto nga manarbaho ka. Kasi ikaw din. James, ayaw pa ko na ako nagdautan. Para rapito na to ning duhang akong buhaton. Sugot na lang, ha? Sige na lang eh. Salamat, James. Noong sana, Miss May? Di naman mo reply akong chatan. Inigbakante na ko. Ako siyang tawagan. Sa mukha ni sige tawag-tawag, uy. Nahibaw lang ko. Nganong di na ka mo reply sa akong mga chat. Ala ka suko, good. Pasukogit pa ni mo. Kay hasol kay ka. Oh, May, noong sa di ka. Okay naman ko. Dila ko ganun nga magsige kag-hasol na ako. Og, kalimti na ako maabot at kasal. Oh. Kaya dili na ako magpakasal ni mo. May. Naglibog ko sa kalit nga kausaban ni May. Kay masuko naman siya nga akong tawagan. Kung mo chat ko niya, di na sad siya mo reply. Pero sa gihapon, nagpaabot ko nga maokira ang tanan. Dinhin na ng kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagi ni James nga taga Captain Claudio Toledo, City Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagluhan. Umasa lang sa iyo. Ang maong kaagi gibahaltan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpaminaw. Yung adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ing akong kaagi. Ako si John Lloyd. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Nothing's Gonna Change My Love For You. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Magkining sa kalalaki nga taga Suraliat, South Cotabato. Ang ato matatampo, nagdasangan nga John Lloyd. Hi. Bago pa lagi ko makakita mo din sa mong simbahan.
bago ka din eh. Oh, Ako day si John Lloyd. Ikaw? Mayet. Asa na inyo yet? Nga karon pa mo ko makita nimo dinhi sa Jensen. Taga Lupon ko sa Davao Oriental. Uy, layo ko di sa inyo. Asa man ka mong trabaho? Na ako trabaho sa bakery sa anak ni Nanay Lukling. Ah, naday ka di ha? Oh, kaubay man namo si Nanay dito sa simbahan sa Lupon. Nya, kuwang man nilang tindera mong gidako din he. Ah, mao di ay. Day, Mayet. Mga uli na ta. Hi, John Lloyd. Hello, April. Nagkailan naman sa ko, amiga? Oh, April, nagkailan nami. John, una mini mo ha. Ah, sige, yet. Amping mo. Saan ko eh? Hindi naman hinong kumakato. Ang naon naman ni Mayet ang niapirmi sa kong una-una. Ugma, buhat ko sa gitrabuan ni Mayet. Doon lang ako sa bakery nga gitrabuan ni Mayet. Uy, si Mayet mo niya akong matagbuan. Yet! Ay, asa ka ba ingon? Uy, buwan mo nagkat. Nisaylo man lang. Malakos-lakos bakery, eh. Uy, John. Ikaw mong gudin eh. Ano sa may ato ni mo? Mga iyon, dakong pan. Atik sad ay. Nahibaw ko, oy, si Mayet ang imong tuyo. Ah, kuan. Siya bitawan tang akong tuyo, pero muram to guwa sa mood. Nagsugat mi. Huwag man magtingog. Oh, di ara ay. Day, nabalik lagi ka dayon. Ingon ka nga na akipaliton sa unahan. Tayong pa be. Nahibaw na ko nganong nibalik ka dayon. Kay ni aman si John Lloyd, no? Unsa? Pataka man lang ko. Tugaan na lang gudyat. Nga crush ni mo si John Lloyd. Ah, unsa? Uy, wala. Namuwalag ni Smayet. Muli na lang ko eh, kay basig muhilag ni Smayet, kay isigihan ni mo sungog, Prel. Wala ko makakita ni Mayet nga musimba. Ano maga? Ah, magsusi ko. Nipauli naman si Mayet sa ilang dapit. Ha? Ano man? Na, wasad ko mahibaw. Pangutan na lang ko niya yung igsuon kay maumay ni Puli niya din he. Tuan man sa Iloilo si Ate Mayet, kuya. Ha? Nag-unsa ba siya dito dong? Na, kumibaw kuya eh. Dong. Pwede ko mga isa number? Oh, pwede na kuya. Sige, tagin ko dong kay ako siyang tawagan. Kinsa ni? Nalimot ka na ko. Si John Lloyd niya eh. Diri sa Jensen ba? Uy, hala. Ikaw ni John? Ako yung tao ni. Di number na ko, uy. Nangayo ko sa mga manghod. Mao ba? Nag-unsa di ka diha sa Iloilo. Ikaw ako sa paryente sa akong papa. Pero dili ko magdugay diri. Basig sunod bungan, mupauli na ko sa amo sa Lupon. Mo ba? Onya, okay rin mo yit nga magtawagan ko ni mo. Okay, uy. Sige, manawag lang niya ko ni magbalik ha, kay basig busy pa ka diha. Busy gyud, kay adlawan pa man. Kung gabi ihinuon, bakantin ako. Sige, manawag lang niya ko balik ni mo. I love you, Mayet. John, Sadya na ka nga, dinig ko sa cellphone, nanguyab ni mo. Saan mo good? Nakuha mo good kag galit din eh. okay ra, uy. Dinalian ko nga akong pagbiya diha. Oo niya, kumusta man? May chance ka kunin mo? Matugan ako ni mo tinuod dyan, ha? Nakagusto sad ko ni mo. Tinuod? O, lagi. Nga sa ato ba day? Tinuod itong giingon ni April nga crush ko ni mo. Oh, tinuod to.
Sungo pa ni April. Kung mo na, kita na. O, John. Payab na ta. Salamat, sweet. I love you. O, ansay sweet, uy. Sugad ka ron, sweet na nga itong tawganay. Kakorny sa dana, uy. Sige lang, good. Ganahan mo ko. Sige na lang, uy. I love you, sweet. I love you too, sweet. Ha? Mupauli na ka sa inyo sa lupon? Oh, sweet. Mayo na on kay mupauli na ka sa inyo. Ako lang kasugatan sa airport sa Davao. Ha? Nga naman. Kay mukuyo ko sa inyo. Matubang ko sa mga ginikanan. Nga naman. Kay mga asawa na ko nimo. Pag sure, uy. Tinuod lagi. Mga asawa ko nimo, mayit. Tinudanay na ginang imuha dili na ako kay akong paibaw na akong mga ginikanan. Lagi. Tinuod lagi. Sige, paibawa na lang si mama nimo nga kuyog ta ug mga asawa ko nimo. Tinud-anay na gid ni imuha para sa among anak dong. O, nay. Ya, saban. Usam ka mayet, ha? Nagsabot kami ni John Lloyd pa nga. Magminiyo mi. Kumaw na, panihang imong ginikanan dyan. Aron, sabutan na mo yung kasal. Ikaw na sa dakop na ako. Sige na. Mga anak! Ayaw mo pag-atos na iyo, ha? Opa. Okay. Dali aras panahon, sweet, sa? Walang hibaw eh. May duha na ta ka, anak. Mga gid sweet. Kuan ba? May isulti de ko nimo, sweet. Ansa man na? Maglain na lang tagpuyo. Ha? Ang anong maglain man ta? Laim gud kay hunaon sweet nga. Magdako nga tong mga anak nga niagya punta ipon sa mga ginikanan. O asa man sa tamo palhin? Karon pa na ako masulti nimo nga maigihimo kong payag dito sa Labaka. O gusto na ko nga adto ta puyo dito aron makapamuhi sa dag mga hayop o makapananom sa ta. Di ko mapuyo dito eh. Kalayo Ha? dito sa lungsod. Maunsa palang hinuon ng mga bata dito. Way makatabang namo. Dili ko mapuyo dito. Anhila ko silang mama. Oh, nga hantod-santod lang ka nga. Dinisi mo mga ginikanan? Oh, ano man di ay? Ako man yung mga ginikanan. Sus, hiya sa nung pasabton eh. Nga akong gusto ba nga maglain tag puyo. Kaya di ko ganahan na ning hangtod sa hangtod lang tanga mo tipon dinisi mo mga ginikanan. Di lagi ko mubiya din sila mama magpapa. Ako mo na. Di ka mo biya dinisi mo mga ginikanan. Ako yung mo biya din eh. Pahala na mo din eh. Recorded by Radio Mo TV. Ay, mao ba? Nag-away din mo sa imong asawa. Maong ni Aka. O tiya, ikaw rin ko na ako iyan nga dol-dol din eh. Maong dinila ko nilahos. Ay, ngun anak magin ang kami niyoon, God. Naamang yun ang lalis. Nga lagi tiya eh. O niya sa may plano ni Moron. Mga apply ko trabaho sa mall tiya. Bahala na ako gitilit eh, basta malingaw ko. Naala sige pag-apply. Dami nagkang kasunlan din niya. Salamat din taon nga nakasuod na kong trabaho. At least man lang, malingaw ko. Di na ako maghuna-huna ni Mayit. Usa na kabuhan kapin, sukad nga ni Pia ko sa mo. Ay. Kumusta na kang mga bata? Og si Mayit, kumusta na kasi ha? Ay, salamat. Break time na agad. At ko ilawom sa kahoy. Magpahangin ko dito.
Mga anak! Oh, Pa, mingaw kayo minimo. Kami mo pa. mga anak. Pwede kami ngawan na mo. Gimingaw ko ninyo, oy. Yun sa man ninyo pagtultol din, ha? May nagsulti na mo nga niya katrabaho din sa mall. Maong yan himi. Og nagatang na lang mi nga mugawas ka. Og salamat kay amo gikaw nakitaan. Imo lagi ming gibiyaan pa. Di ni mo love. Oh, ha? Love ta mo, oy. Gimingaw mo gani ko ninyo. Ayaw mi biyai pa. Oh, di na kumubiya ninyo, nak. Pasaylo ako sweet nga. Akong gidadinhin atong mga anak. Gimingaw na kayo sila ni mo good. Sweet. Pasaliwas ko nga gibiyaan ta mo. Di na mo usab. Di na kumubiya ninyo, ha? Tinuod. Oh, sweet. O gusto na ko nga magsugot ta sa bag ko na itong kinabuhi. Salamat sweet. Di gid malikayan ang panag-away sa magtiayon. Pero, kinahanglan kini nga sulbaron aron di mabungkag ang papuyo. Nagbalik mi ni Mayit kay di ko gusto nga magdako ang akong mga anak nga way amahan. Og sa pagkakaron, ani ami nanimuyo sa Surala, South Cotabato, uban sa mong duha ka mga anak. Dinhin na ng kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni John Lloyd nga taga Suralia, South Cotabato, uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagulahan. Nothing's gonna change my love for you. Ang mga kaagi gibahatan no doa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla de Canals. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tunamanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania, Boulevard, Cebu City. Ubagkay para sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Raul. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Too Good at Goodbyes. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kanay usa ka lalaki nga taga Cordova, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan wa Raul. Nak, 30 man in taon ka dong. Wa ka magkikigip ila na mo nga uyab. Ma, alang mo pagdali gud. Ay, nagdali pagod ay mi ng 33 ng imong edad. Lapas na in taon kas kalendaryo dong. Uy, basig mamatay na lang unya mi unya dili pa ka makasal. Oh, ma. Sa ato pa bay, imo nang iplaila si Isa sa imong magilikanan. Ana na lang gid bay. Di tagod. Anong di pa mo kaganahan nga iplaila si bay? Di pa mo sigurado ni Isa bay. O gusto na ko nga ang akong ipaila-ila nilang mama.
Kanang babae nga, mao na gyud ang akong pakaslan. Uy, di mo ka siguro na bay. Kaya bisig kasado pa mo, di ka sigurado kung siya bigid ang babae para nimo. Bay, Tinuod ka, babe? Imo na ko ipalaila si mong mama? oh babe. Finally! After 3 years, makaila na din taon ko nila. So, buot ipasabot ba ani nga? Mo sugot pasad ka nga ipalaila ti ka sa kong papa og igsuon? Pwede. Yes! Thank you, babe! I love you! Dugay na gid kay kong nag-ampo nga makauyab na unta ning anak nako. Usahay, magduda na lang gud ko nga naliwat baka ni siya siyang papa nga bayot. Ma, Okay ra, babe, uy. Naibaw ko nga nag-joke ras tita. Ay, tinuod ay isa, uy. Maogi na buwagan na mo siyang amahan kay bayot man day tong kanahan. mama. Ay, lagi-lagi, mohilom na ko. Ay, sige na. Tiwas na taong kaon. Hello, babe. Babe, ma-overtime ka ron? Depende sa kong mga trabahoon. Nga naman. Magkita taon niya. Na ako ibalita ni mo. Sige, babe. Asam ta magkita. Restaurant, hindi mo napili, ano? Oh, babe. Dapat special ang lugar kay special ron nga adlaw nato. Oh, ha? Nga naman. Babe, mabdos ko. May umaabot at ang anak, babe. Mablos ka? Oh. Nga naman, Mablos. mura lagi kag wa malipay. Ha? Kon. Nalipay man. Excited ako makaibaw si Papa Ani. Nahibaw gyud kong malipay siya, babe. Labaw na gid siguro imong mama, no? Ay, kanindot anang balita, Maong ampingan gid din ako, tita. Ay, tita ba, oy. Pagmama na nako. Pero mga anak, kinahanglan nga magpakasal mo, ha? Una mo dako ang tiya ni Isa. Kasal? Recorded by Radio Mo TV. Oh, kasal. Mo na importante, nak. Sige, babe. Mas maayo gituod nga magpakasal una ta. Babe. Ay, kano sa aman mo mamay sa ilang isa, nak. Salamat kayo sa iyong pag-ani, ha? Ay, way sa payan, pre, uy. Hain man si Kuya JC pa. Nara ko na Kuya, si Raul. Raul, ang akong Kuya JC. Oh, hi. Nice to meet you. Huy, babe. Ha? Hello. Nice to meet you, JC. Sige na. Dali, anak. Tabangay ko pahimutan nga ning daan nilang pagkaon. Nunsam ko. Ganun di man mawasa kung nahuna si JC. Una pa lang higayon nga nakita mi. Pero, di na ko malikayan nga makatutok niya. Nga naman eh. Babe, day off man ron nimo, di ba? Babe. Pwede imong ubanan si Kuya JC nga magpasukod para unya si sulog niya sa tong kasal? Ha? Sige na, babe, please. Busy ka, ayo ko good. Sige. Salamat sa pag-uban ako, ha? May isa pa yan eh. Wala kay laing lakaw? Magsalang sa tan. Sige.
Tinood, nahitabo na. Lagi? Kaligribe ni mong ikastorya eh. Ikaw, Sad. Nindot sa kay kastorya. Nakaingon bitaw kung anong kano pa mo nagkailaw eh. Oh, Desi. Sorry. Juan, mulakaw na ko. Napagyan doon. Sige, ako sad. Naunsam ko. Nganong yung anim na akong gipati ni JC. Uwam ko pati ani nga to ni Iza. Ay, kaging na nga. Nakagusto ko niya. Dali, di na pwede. Mahimo na kong amahan. O kaslo nun na ko ni Iza. Di pwedeng magpadayo ng pagpatiya. Babe, happy na gid ang atong kasal. Next month na. Magod, babe. Babe, are you okay? Mura lagi kag wa sa imong kaugalingon ning nangaging adlaw. Naro ko yung na, babe. Ay, kabala ka na ko. Okay? Pinagin ang akong kasal. Nagkadool na. Grabe ang akong kulpa. Di tungod kay excited ko. Kundi tungod kay naglibog ko kung sakto ba ning akong desisyon. Kung makasal na mi si Isa, di malikayan nga, permi na kung makakita ni JC. Si JC? Nagunsab sa rin eh. JC, nganong gigakos mo ko mo? Di ko may umutay kung di ko mag-istorya ni mo ni before siya magkasal. I love you. Kung naibaw ka nga, naasag kay gusto na ko, naibaw sa ko na. Sakto ka. Ikaw ba'y nakasamok sa kung una-una sukad nga. Nakaila ko nimo. Raul, Pero di ni pwede. Igsaw ni mo nga akong fiancé. O may umaabot na gidming anak. wag ko mahingong lugon ta ka sa igsoon. Pero gusto lang kong may bawagas kong gibati para nimo. Og mahal sa tika, JC. Pero padayunon na ko nga akong pagpakasal sa iyong mangod. Pasilo ako. You must think that I'm stupid. I have seen this song before. Nga akong nakatunan, bahay na mo ni JC. Nga bisan og pareha pa mo og gibati sa usa-usa. Pero dili na rason nga pasagdan ninyong makapasakit mo og tao. Pareho na mag-isakripisyo nga mugugma para sa tao nga importante sa mong kinabuhi. Dili na nagkutom. Daghang salamat sa pagtagani nga magtampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Bago mga higalan ka, Raul, nga taga Cordova, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagkaluhan, too good at goodbyes. Whenever you're done. Ang mga kaagi, kibahatan na sa radyo ni Carol Marihikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-tasing kong didapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-lain, kaagis sa kinabuhi, ginaglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, kakang salamat sa inyong pagpangin.
May ngadlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw. Nining handumanan sa sakawit o ginguman sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat tampo. Ako si Nonoy, kining kaagi nga akong ipabati kaninyo, kaagi ni sa kong inahan. Sa di pa na ako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, kapalaran. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Davao Oriental ang atong matatampo nagdasingan nga Nonoy. I love you, Bing. Mo ni tinuod, Bing. Nagkagusto ko nimo. May chance ka ko nimo. Nganong malimit man ko? Ang tinuod, ganahan sa kunin mo, Nick. Ako mo na, imo na kong gisugot. O, Nick, uyab na ta. Salamat, Bing. Si Nick tong nagatod ni mo, Bing? O, ate. Unsa man, oyab mo ni Nick? O, ate. Pag-amping ha. Wapata mo si Hito anong tawhana. Kay baka sunod beta dinis ko tabato. O, ate. Nick, nganong niya man taning bahay nga way tao? Makunsa man ta din ni. Stress to yan ang buta. Dali. Tapad ako. Dire lang ko. Nadlo ka na ko, Bing. O, man. Oh, lagi. Nick, manggakos man ka, uy. Nahigugma ka na ko, wa. Nahigog mo, uy. Masugot ako ni mo kung wa pa ko mahigog man ni mo. Ako mauna. Pasakti ko sa buhatan ni mo. Nick, Bing. Nick, Bing. Nick. Nick. May nahitabo ninyo ni Nick? O, ate. Kinuo ko in taon ni mo, uy. Ano nagpadaman in taon mo sing gibati, uy? Uwa may makapukong sa mukha o galingon, te. O yung saon naman ako mamabdos ka. Alain sa kong gibati. Luwad kaya akong ginawaan, ate. Kung mauna, mabdos ka. Pahibawa si Nick anong imong kahimtang. Ha? Mabdos ka? O, Nick, nagbungang imong gibuhat ako. O, niya sa kong buhaton ini, Nick. Bing, kasama di ka mo balik sa inyong dapit. Mag-agad ako ni Ate Nining. Sige lang. Inikpaulit ninyo. Mukuyo ko kay mga tubang ko sa imong maginikanan. Salamat, Nick. Maayo hinuon mo kuyog si Nick na to. Nalipay sa bitaw ko, ate. Kay andam na siyang madubag sa iyang gibuhat na ako. Pahibawaan na lang siyang daan. Kasi sunod adlaw mo pa ulit na tas Davao. Unya, asam ta mag-abot ani? Pwede naman nga muadto na lang ka sa among gipuy-an. Aron magdungan na lang tang tulo pa ingon sa terminal. Sige. Matur ako sa inyong gipuyan, Bing. Asa naman si Nick? Oras na rin manglargata. Nadukay man ni siya, uy. Ako lang sang atuan sa ilahati ha, kay dool bitaw na. Nala, sige. Pagdali mo, ha? Magabian na niya tas dan. Wa naman si Nick din he.
Ha? Hay na sinik, ate. Gahapon na ba ito di biya dinis amo nagdaog bag? Unsa? Kung mo na, kilayasan di ko ninik. Recorded by Radio Mo TV. Unsay gilayasan? Mao na, ma. Gilayasan ko sa lalaki nga nakapamabdos na ko. Og nagtuo ka nga lalipay ko sa kuna sa Iran ron. Nga niuli ka din sa ato, nga bidhan ka na. Ma, balik sa dapit sa lalaki. Og adto puyo siyang ginikanan kay dili ko magpapuyo ni mo dinhi. Layas! Ay, uway problema kung anhi ka puyo dinhi sa bahay. Salamat, ate, ha. Ayaw ka balaka. Kami na ang manubag sa kibuhat sa among anak. Andi ka puyo o banamo. Kami na ang bahala nga mugastos imong pagpanganak ug lakip na sa buniyag sa bata. Salamat, eh. Unsa di, Nunoy? Bing, gusto nako nga Nunoy ang atong inga niya. Sige, kamuti, mag-arat ako ninyo. Unya pangandam, kay karong sunod adlaw ato na ning papunyagan si Nunoy. Ate Nining, ni aman lagi ka? Ni ako kay gisugo ko ni mama. Unsa may gisugo ni mama, ti? Iyakang gipakuha na ako. Kay nakabalita man siya nga nanganak na ka. O wagid mo balik sinik. Mong iyakang gipakuha na ako. Kay gusto sa siya nga mo tanaw siyang apo. Uy, mauni ang akong apo. Ma. Ay, kagwapo man di ay sa akong apo. Uy. Ma, salamat ka nakadawat na ka na ako. Pasaylo ako sa akong gibuhat ni mo, Bing. Nakalitan lang sa ko ato niya atong higayuna. Maong gipalayas, tika. Nakasabot na sad ko ni mo, ma. Sige na. Pahimutang na mo diri aron makakaon. Kaya ako'y bahala nga mo bantay ining akong apo. Ay, unsa gani pangan ining gwapo na akong apo? Nonoy, ma. Ha? Manarbaho ka? Ma. Dako na baya si Nunoy, ma. Nadagan siya o panginahanglan sa eskwelahan. Mong manarbaho ko, ma. Mama, hindi kong biyaan. Di ka na ko biya, anak, oy. Mangita lagman ni si mama, kay nag-school na baya ka. Aw, Di ka magpabadlong ni Lola, ha? Kay mangita og man ni si mama, ha? ma. Hey, salamat in town kay nakasudayon ko og trabaho. Hi. Bago ka din eh? Oo, Ako si Bir. Bing. I love you, Bing. Ver, wa pa ka makailan ako. May usa ko ka anak. O gibiyaan ko sa nakapaanak na ako. Pues, dawat akong gugma. Kaya alam kong mamahal si mo anak. Ver.
Dili ko musugot nga magminyo ka. Ma, may lalaki na nga makadawat na ako. Ug naikugma sa kuniya mo, ang pasagdi na lang ko, ma. O kung magtuman ka gyud sa imong gusto. Hala, lupad. Lupad mo kung asa mo gustong manglupad. Basta ayaw lang ninyo hilabti ang akong apo. Dinhira si Nonoy uban ako. Nonoy, ay ni aka ramang guday din his ilawom sa kahoy. Ay nagunsa man ka din Tingal kon mamala. Wala gani ko'y papa. Wapagig ko'y mama. Ayaw lang taguol nga wa si mama ni mo. Ay total diya naman ko. Naaraman ko. Huwag naa siya kay mga uyuan nga nagpangga ni mo. Gusto lang kong makakita ni mama la. Nonoy. Nonoy! La, Ay nagunsa man ka diha. ako pang pasilungan lang itong mga hayop la. Ay pauli siya dali. Ay di as mama ni mo. Ha? Ma, Anak, mamingaw kay ko ni mo, ma. ako sa nak, mingaw na gitsin ko ni mo. Akong gisuwatan sa mama ni mo. Nga akong paanhion kay wa na ko masuko niya. Ay aron sa matambala ng imong kamingaw sa imong inahan. Salamat la. Ma, nalagi kay mga bata nga kuyog. Igsuon na ni mo, nak. Mga anak, dali mo. Gakos mo ni Kuya Nunoy ninyo. Dali. Gwapo-gwapa nga kong igsuna. Ma, salamat kayo mo kong giduaw din nilang lula. Ayaw ka bala, kanak. Kanabuan akong muduaw ni mo din eh. Salamat, ma. Bakit ba ganyan? Sobrang akong kalipay na itong higayuna nga akong nakita si mama o ingon man ang akong maigsoon. Sa pagkakaroon, may tagsa-tagsa na may ka mga pamilya. Dinilang kutob o dagan kayong salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa Arimen. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalan kaagi ni Nonoy nga taga Davao Oriental uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagalohan kapalaran. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamausab mga higala ug mga supinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mukining sa kababae nga taga Cebu City. Ang nga tumatatampo, nagdasingan nga Zoe. Recorded by Radio Mo TV.
puya, uy. Ting klase na sad. Ay, dili aras panahon, uy. Bago pa ganito ni bakasyon, klase na sad. Abi na ko og nagminyo na ka. Saba, uy. Dali na, uy. At dito sa tong room na. Ay ni ara ka din nagikod-lingkod ilam sa kahoy. Gaya lang kung nangita nimo. Nga naman, day. Mang snacks ta uy. Busog pa man ko, day, uy. Uyogin na lang ko bi kay lain ka ayog way kauban uy. Na, sige. Tana. Sure ka nga dili ka mo snacks? Di lagi, kay busog pa ko. Sure. Sige. Wata lang ko ha kay kadiyot. Kadiyot na kay ko. Nara ko'y paliton ha. Sige, day. Magpaabot ako ni mo dinis daplin. Okay. Ay. Mag-cellphone lang sa kubi. Samtang, magpaabot ko ni Chanel. Ay! Recorded by Radio Mo TV. Unsa man ka, miss? Mangyabo man kag tubig. Saan ni mo kay nag-ali ka di sa daan? Excuse me? Wa ko mag-ali, ha? Ngayon ako sa daplin. Unsa man ka? Dala ka mga sorry na ako? Nababuan bi ako nimo. Surihan ang naong mo. Sa mga taya, mangita ang gagaway. Wala tuyo away. Sawa. Nasa daplay ng babae, oh. Pero imog yung gido, wala ron yaban og tubig. Da, hala na bala. Oh, Tia! Hey! Tia! Hi. Ako lang mahayog sorry sa gibuhat sa akong kauban, ha? Imo tong ayab? Oh, dili. Ako na tong amiga. Ako na si Dave. Ikaw? Zoe. Gamitan na akong jacket, oh. Kay basa kayo ang imong uniform, oh. Okay ra, uy. Sige na. Gamitan lang sa ni. Ibalik lang ni Ugma. Ikaw, good. Salamat, ha. Ang ayan kay ka sa jacket, day. Saba, uy. Lagi. Kanang day, feel na ko no naibog to si Dave ni mo. Ibog good taon. Naloy ra to siya nako, uy. Kay gibubuan bi akong tubig siyang amika. Nakakita bitaw ko sa gibot ato iyang kauban. Maldita sa kay tubnahong uy. Naunahon kaayo. Gusto og away. Lagi, uy. Bahala siya, uy. Dili ko matubay niya. Dili ko gusto samo. Kang kinsa ba ng jacket? Kinsa ng jacket ang imong gisulob? Sa ako ning classmate, ma. Ako ning gihuman kay gitugnaw mo ko ganiha. Classmate o uyab? Ha? Akong classmate, ma, uy. Akong amika. Aw, lagi. Ay sa pagpuyab-uyab ha? Tiwasaon na ng imong pag-eskwela. Oh, ma. Ay, salamat. Manigit taon ko sa mga assignments. Ay, mag-cellphone sa ako kadiyot, be. O na ko matoka. Oh. Uy, ni friend request man si Dave na ako. Ay, ako na lang siyang i-accept. Dave, ako nang iuli ang jacket. Thank you, ti ay ha. Thank you, Sab. Sa unsa? Sa imong pag-accept na ko sa Facebook. Oh, okay ra, uy. Manawag niya ko ni mo, ha? Kung nanak sa inyo ba, eh? Kumusta? Okay ra. Zoe, naunta ko isulti na mo? Unsa man na? Unya, di ka masuko. Dili lagi. Di ka masuko kung maingon ko ni mo, I love you. Oh. Manay tinood, Zoe. Sa una ko ba lang pakakita ni mo, kinahanap ko ni mo. May chance ka ko ni mo. Bitaw, uy. Mutag-anak ko ni mas tinuod. Ganahan sad kaayo ko ni mo, Dave. Kuno na, kita na. Oh, Dave. Ako nakagisugot. Salamat, love. Love? Oo, gusto na kong
nga love ang atong tugan na eh. Ikaw, good. Nga all, nanay uyab. Ikaw, kiday. Hala, oy, bitaw day, oy. Klaro magud kaayo nga may gusto si Dave nimo. Mao good luck sa inyong relasyon, ha? Love, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Kanusaan ko na mo dadun sa inyo. Anong sa ba imo kong ipailaila sa mga parents? Love, sorry kaayo ha. Dili pagid mahimo nga ako kang ipaila sa akong mga ginikanan. Ha? Nga naman? Dili pa magud sila gusto nga maguyab-uyab ko. Kay gusto ni mama nga mahuman ako sa akong pag-eskwela. So, ito pa. Ingon ini lang ta? Magtago-tago sa tong relasyon? Oh, love. Dili pa kami makitaan sa akong mga ginikanan. Oo, kaya sa din eh. Muram ni kong kriminal. Magtago-tago. Love. Ay, pila naman rin kagabi eh. Ngawa naman chat si Dave na ako. Dili man ang tani siya yung ini. Unsa makay nahitabo niya? Nagbuwag na day mong Dave, day? Ha? Wa man day. Nga na di ay? Ay, naman ko'y nisulti na ko, day, nga may uyab si Dave. Iyaharap ko ng classmate. Dili ko mo tuong anak day. Dili makahimos pag binuang si Dave na ako. Aw, bahala ka ha kung dili ka mo tuo. Basta ako lang kang gipahibaw nga may lain ng uyab si Dave. Iyaharas ang classmate. Dili ko matuos kisulti ni day siya na ako. Way laing uyab si Dave. Ako rang iyang uyab. Oh, si Dave ni chat. Love, sorry nga ako ning buhaton ni mo. Dugay na untanin akong isulti ni mo. Pero nahadlo ko. Basig masakitan ka. Mong ako na lang ipaagi sa chat. Magkigbuwag na ko ni mo. Kay may lain akong kimahal. Oh. Kasakit ang gibuhat ni Dave na ako. Dili na mahimo. Ako siyang tawagan. Dili na siya makontak. Kung mauna, good luck ako ni Dave. Ganun mo ba rin nabuhat na ako, Dave? O sa may akong sakay mo makong gipasakitan. Dave! Going back to the corner where I first saw girl. Can you tell her where I am? Some try to... O ako magdahom nga makahimos pagpasakit si Dave na ako. Pila ka buwan ko nga nag-antos o na ako naka-move on. Hangtod nga nahuman ko giskwela o ni-graduate ko nga usa ka high honor. Ginhinalang ko tob o daghang salamat sa pagdagkaging akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Zoe nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kay pangayo, awit nga nakalahan. The man who can't be moved. Ang mga kaagi, gibata na doon sa radyo ni Ricky Porcello Garing, lubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing pagkidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kahapit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa kahapit care of RMN Production Center Studio
third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanaw.